Kita ay. Linong agre oh. Ya, wis sudan ya. Wala sudan na niya ba? Unsa naman yan? Tungkol na ibang buton naman daw tayo sudan na ni. Tas tiyan ako eh. Wakay kwarta dia Jem. Palit sudan dito. Tadi dito sa piso dito. Ciao ron. Mo gatay kwarta gani, 5 na inoon. Ang diskarte kay ikaw magulang daw saman taon to. Diskarte po Nabangay, diha. dati nabangay. Wabes mama papadre, ikaw ra isaligan no kay kuya. Gusto rin niya. Diskarte de, ya ikaw ra gagulit sa budget ha. Tapos ikaw po yung magulang ikaw isaligan ni mama papadre. Ikaw ra ba yung giaga turmente biya? Sa may sudan gusto rin niya. Diyan unsa basta masudan? Sige, paghaling na mo daan kay iyaw taon niya manok, pagbalik na ko. Hindi ka. Iyaw tag manok niya. Ano ito, Jim? Ah, sige tata. Gaya kong kuya. O, pasan ang gutuma ba? Jim, Ah, ito ka lagas kuya. bagay nakatulog ng ko diri ako pa naabot. Asa ka to ni adto. Ang hinaling ni mo dito, saan to? Ah, ginit tong tubig to, bukal-bukal na to. Gaya ko ba tao? Why are you running? Why are you running? Ron, Jem. Oh, dara. Dara mo manok ko. Ano nagikad? Ayuan na daghang istorya oh. Ihawan na ninyo kay makasudan na ta. Sina, saan mo subahon? Ay, naun sabi sa kun sa nga luto. Tabangis ko yan yung luto. Dali. Kaya nga ta. Basta ko to. Ready na yo? Itakang na to nay. Kaya na diha. Kina. Uy ay. Dala na kay bukaon ako. Amas ron. Jem. Ha? Aron ron. Naman paglabas. Naman itong labas. Sige. Ay magsaba-saba o kung sa sudan nato ron. Labi na kang Ashley. Ano man iya? Asa rin nagikan manukan eh? Kinawat ni mo na eh? Ano ta mo saba? Bati biling kinawat ka no, kay magkasakit og tiyan. Magkabaan ta ni. Ay pasagad ang baba nimo Jimmy. Katsugad wa gi pagkaog kinawat. Bastang layo ah. Jimmy, oy. Ha? Anong dugay man kay ka? Kasalay ka mo, tamo pagkag tulok ka buksa pa. Hapit na na maluto man ikaw pati dugayan nimo. Ano ni butang? Dito na butang oh. Okay. Ya, Oy! Unsa? kabul ba? Tabang-tabang po dire. Unto na ba ka? Inyuha man ang kamu pa'y tagaag sudan, patabangon pa ninyo nagkuwag sudan. Ay. Kamoy liyaw ka na diya. Kabalo, may imuhan ng manok. Pero mutabang sad ka, oy. Ay, gamay ra kay ng isa ra nakabuok. Bantag mo kaong kaon niya. Siyempre, kaya ako agon ng manok. Sige ra kag dagda diha. Ah, Basta ako nang tabang dito ba? kamo na lang ko iliyaw ka na. Magsige pa manggyan mo bagulbol, oy. Di mo kag Mura man. cellphone. Mura mabag, dagto biya mo kaon, ha? Ron? Oh, Naminaw ka, wala? minaw. Sumagod na. Ay, pabungol-bungol ba? Nako isulti nimo. Ayaw gisaba-saba, ha, nga, kuhan, nag-ihaw tag manok. Tabang-tabang lagi. Sumbong dito niya noon. Ayaw sig saba-saba kay na. Daghan kabalo biya kas mga tao diri nga og nay gamay hikay mudugok dayon. Tabang kay no. Basta po, atulaan na po din. Basta kay ayaw sig saba-saba. Man nimo kaon paghilom lang. Tabang ba? Kanya na kumutawang inig kaon na. Kuya, Uy, luto ng manok. dito na. Oh, Tara dito sa mangaon, dito diri mangaon kay basig mo ani to si Ashley ron. tara. Ulit biya kay tog manok. Tong kaldero kwabe. Ang kaliro. Tadi oh. Ta. Ahon na natin. Kuan ha. Daon sa kaging. Ito tas baboya para kuan ba? Hangin kayo to, picnic tirada. Sama na inyong gikuan. Sige, pangdalaan ninyo nito be. Sige na, Jim, o kuan, Ron. Anong tong kanon? Dara, ako lang dalaan ng kanon, kamoy dalaan ng mga kuan. Oh, Tara, tara. eh. Madali ta kay basig maabot tong bayahan na to nga. Tara na. Pa. Tara. Tara. Ano na lintan? Tara. Ay, pasagin na tara. Tara. Sa plano na eh. Saan yung tanan awal ng tanin? Ito yung kanon din. Una diha.
Yan ako, taon-taon ako mukaon kay. Relax ako kay hangin kayo. Sige na, una na mukaon dia kay basig maabot sa Ashley ron maunhan pa mo ato. Ana mo. Sige na. Ano ba? Sige. Sige na, ako'y bantay atong Ashley. Buwa. Ah, wala. Di na ni humanon ng video ha. Kay di po pwede magtanaw rami mo. Apil, may kaon na ni. Di na ni humanog video ni. Mga ano. Okay kayo. Ikaw cameraman. Unya lang. Laon, pwede. Dili pwede di may mapil. Wala mo. Paano eh? Okay, paniod ko. Dili lang naman humanon ng videohan eh. Pulon! Ano na dire? Pa? Jek, alin na Jek. Jek! Ano na dire? Bilang ako si. Bilang na itong cameraman. Dili sa mo. Ah, padungan na lang na itong video. Ako nyo, di mo makakita ng pa. Ali, Wala, dali. Wala. Ay, doon dire ba? Oh. Ay, pakita lang na bago may nagkumagkwa. Shooting. Ang palungon na nato na para makakaunta ito ng palungan na. So, what's up mga katang no? So, mag-shoutout mi ron rin sa nanganang pa-shoutout sa mga. Then, shoutout kay Q Emiana from Davao City. Ah, Davao. Basta Davao. And shoutout no? Shoutout dia. And shoutout kay Rika from General Santos City. Then, shoutout kay Jello Lontrogi. Jailo Lintorio from Negros Oriental. Then kay DJ Ryan Tisoy from Tabliran City of Bohol. Shout out kay Rujim sa Sidabia. Then shout out kay Adaniba. Pakisupport sa yung YouTube channel. Then shout out Team Baray from Scotland. Shout out na rin kay Babaeng Joker, then kay Tatsuki Vlog, shout out. Shout out kay Zeno Luzon. Shout out kay Mil Uyaban, shout out kay Rafael Castillo, shout out kay Nas Cansancio, shout out kay Trinity Casimir 123 baby. Itkuban de dikay. Shout out kay Hill Cubs. Shout out kay Jerry Brunola. Shout out kay Boy Aki TV, kay Diosdado TV. Shout out rin kay Rosalyn Marcos. Shout out kay Jonrel Hipulan. Shout out kay Jay Magtolis, kay Mark Anthony Pagagan Pakudan. Shout out kay Rosa Anlito. Shout out kay Litzer Cola, shout out kay James Lee Roma, shout out o kay Darakman from Romblon, shout out o shout out po kay Arnold Shabok, shout out kay Jason TV, kay Jojo Barba from Manila, shout out, then kay Rojem Sadibia from Butuan City, shout out kay Rafael Castillo, shout out kay shoutout sa Libungan Biners, pag-support sa ilang YouTube channel mga katano. Then kay Joel Mado, shoutout. Then kay Aldren Mix TV o kang DJ Lawiser Remix, shoutout. Then shoutout kay Cecil Tudio Paulilan from Jinsan, shoutout rin kay Rimi Muranta, shoutout kay Elayang ng Davao City, then kay Og kamo shoutout. Ano ko shoutout? Shoutout lang rin kong Lian Jade Ibanez na pinakagwapo sa Nazareth. Stay cute, stay humble, and gwapo ka. Shoutout kay Riniel Perdogas sa Kinaskusan mo sa Davao del Sur o sa imong mga kabanda, kay Mustin Dave Madraso, shoutout kay Ramel Maki, kay Nelben Ubaldo o kay Jang Lay Mahangad, shoutout no sa mga tip-topper ni sa una. Then sa gusto magpa-shoutout is comment lang mo diha within hashtag katang sa bag-og yun mo nga video pag comment no, kay para ma-shoutout yun mo, kay kung mo comment mo dito sa ngang baba na nga video di na mo makitaan. Diha mo comment sa bago, tama ba? Kani i-upload na mo ni Ron. That's true. Diri mo comment nga pa-shoutout mo para makita na mo. Ay mo comment dito sa daan nga video. So, kana lang guys. Say. Off.